Majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mga channel. Ay, Lixie Vlog. That is Lixie da. Magpa-make up po. Mami pura mini dya. Gikan day ko skuan. Gikan ko sa merkado guys. Kaya palit ko. Gisugo kong tire. Palit ko pansiton. Kaya birthday sa ang udyaan ugma. Atlan pag Biray Santo. Pansiton mami darig maridyo. Ang sigay sa hugdang. Ugma na to talag sa hukay. Wa may. Kurinti. Di na, may gukdo na Kaya siya. manok. Aw naman ko na isang bukdo nun, ugma. Isa pa nga. Susulabian, ugma. Ato, awalan. Gwapo ng kilay lang. Pikas, ang pikas. Sana o, lamig kilay. Be. Andiyan, nag-final look ay, finish ay. Andiyan na, Bino. Ipakita, Bino. Ngano nagpa-makeup pang kanabi? Insam na gusto ni mo, be. May mukhang gwapa. Gwapa na makadaan. Mahimukang? May mukhang, katong nag-makeup ko sa una ni Mus gamay, katong gamay pa ka. Nag-makeup ko dito sa Manila. Nga, imong gilag tanagang make-up, no? Naut-ut tagang make-up tanan, kaya mong ipang jabo. Tanawa, wano na tayo gamit, kilay na naman nila bilin, o karing lip liner, o kananay, powder, hana, mag-powder, bi. Nahuwi rin, Mao na lang tayo nabilis ang make-up, kaya ihurot yung taon ni pang jabo, adyo na yung taon na truha, bi, gino yung taon tabangan. Wana yung taon ko pang kuan, bi, pang racket, bi, pang make-up, pa yung taon na natubig na yung mag-make-up, kaya maadyo naman ay kinintos kada naong. Ha, pabay kinintuson be ha. Ako na yung make-up ni mo, pero di na ka mangilabot sa mga make-up. Ha? O ganahan ka mag-make-up, meron ka may para may make-up ko. May ngana ka na ho. Di kayo mangilabot ra kag imo kay di pa makakamao. Mugamit ha? Kilay ra may pwede nimo kay di ba imong skin. Okay ra man ang kilay, may problema. Sad view. Ano may ar kilay ron gopahan na mo na nagnaong ni. Rosana Rosis. Lupig ang kilay, be. Tawag dyan, ni man ni lami lagi ni mo pwede na lagi ni rampahon. So, nga nung nagpang-makeup man ka, be? Asa man ka, be? Liksian. Seryoso ro ba? Ano sa kami, tukas lungsod, be? Asa mo ka? Anhira? Kung matukas lungsod, magmumpra. Pero nganong ganahan kag make-upan? Ha? Nganong ganahan kag make-upan ka? Kay, aroma? Arong magwapa kag sama? Adyo, perhibi. Si Rabi, kaya ba dato ito? Wala ba niya? Mauna dito tayo nabilin, be? Taon. Aroma? Ang guwapa. Ingan, nato bagdag. Sana all. Tarong, kuan. Tarong magwapa. Ganahan, day kag magwapa ka. Kisa man day imong ganahan nga artista. Magwapa, nga imong sundong. Kanang naas TV. Sana all. Sana all, si mama. Mama ko na dito. Gwapa ko na. Ay, gwapa. Dagi mong mama. Sabi, si Liza Soberano? Aiza Soberano? Ganahan kasi mong mama. Gwapahan kasi mong mama. Naa. Nga, nadyan nga. Susulabihan na pag ko. Kini, ganang ano na yung magipalalatag yung mama. Berong palitan kag pande. Na! Ano pa tayong palitag pa? Na may pan, gipalitan galing ismagol. Ay, mao, dahil kayo nagkagwapa. Mong imong naging magwapa. Kag palitan kag sandal. Sandal be, sinilas. Sinilas. Kaila kag ismagol, be? Kaila kag ismagol, isa man ang ismagol. Ano, kaila man di ay. susulabi na? Sabi, nagtupang ba? Tapos ang braso na napit kay rong muradzod ka, og, kilay, og, Liza Soberano. Bugoy ka, maupod ka mo palanis yung mga ina, no? Nagani kayo pangazoon. Tamak na yung gabi. Nan sa kater? Nagos ko ginawa. Kasi nasubras. Nagkaon man ka na, apod. Nangyara ni. Sinasubras ka busog. Bida rin ito bang, be? Abog. Sar, ang lamia nagkilay. Simple na, pero with shape. Kaning kilay sa hay ko, masay mag-ano na mong anak, basig imo ni pakisisan ni kadako ni adunjud. Sa kaning buhok adunjud ni pariban, bahala magsinamok ni Zag magpariban-riban. Ayaw jud kay magmahay jud mo mura jud ni kukuk ni Umabaw na sila. Ayaw pagparibas imong buhok ha. Kay imong buhok mo na isin sa imong pagkagwapa, mo na nagdagka-cute ni mo imong buhok usana ha. Makit, ang gani ka nagpariban-riban ka, ako di mo upaw ni mo. Ha? Bibi ha? Cute day ka, be. Sabot ha, di ka magpariban-riban ha. Igi nga na am lagi kilungdang. Arong mataas. Ay! Di mo da, rena na ka? Nabalik na ka? Aw, abi ko. Pag antos-antos sa dabe kay nga nag-make up ni Bibi, kuno kay mo atin kuno nig kasal magninang. Flower girl ra ba nas kasal ni Michael? Hala, make up na day pug. Alin yun, din bata alin eh. Sina all halinan.
Cute man gud si Ja. Dino. Buaw man gud no. Buaw. Kabang! Kabang kaluoy pa make up kabang. Dado man ka. Buaw man gud ni Lexi good. Pagamping doy. Dad agkuan. Halidadon. Ag kanang hard drive. Na? Arang kagwapa na oh. Mangilamos kayo nagaman ha. Ganahan kag make-upan ka. Magpa-make up na po kayo ni kasal ni Kuya Michael. Dadun kay mo man ni madali-dali kay cute man. Pidang be, pidang. Puro ra ni lapis tanan. Paraan sa mana? Kini guys, kuha na siya guys. Kanang pwede rin just bata. Kay kuha naman siya. Kanang organic. Na may isa dang nagdugaw-dugaw dang. Bawo ni siya. Pakilay pod. Kailangan ko floor. Ano? Nauban na. Wala, may rabas baby. Kapan? Kailan may tilay. Magpupirot. Ganahan man pod magpa-make up. Na, lami ra ba kazug, lami kazug kilay. Lami nga na isang kilay. Hala, ra ka gwapa. Wala. Oo, wala. Ra ka gwapa ka ta. Iangay ko sa imong beauty. Mo na imong malihan dang. Maayo. Maayo. Mauhon galing. Ano man imong itiman naman ang ilo? Ite manan. Sabi ha, wait sabi ha. Kay. Kay mo na lang to ni nabili sa tang makeup eh. Agatang paras kile para napos ilong kay. Ikaw may nag-ilijabo man yung tanan. Di mo na alam na itong ang antusan hinuon. Bis kay lamin tatong makeup. Pagwapa ang tagal ito kanay kuntur lang to. Wa na ni kuntur. Pagkilay na ni tanan. Kaya kuntur. Ha, may mo kuntur. Akaw katang. Kaya man dito sa mga. Jadi dito virgin din kuntur. Ginagbag ninang ni. Kuntur. Nagdalaman day nga naging kontor bino. Say, narad tapos ba? Ito isa kag imong ilong day kay madaot ko. Nabi pa. Paniwang-niwang nga pud bi. Ado panundog na bi. Tundog sa imong inayin taon bi adyon pa nay pakumot sa imong classmate bi. Ha? Simba ko gajud. Adyo jud taon kay ako jud kumot sa jang naong. Luaga, kay lipstick ka na. Ano? Atikan na. Na may lipstick, agbulkik na no. Na bulkit. Tiyo. Ante kunto. Ato bang sa daling mami? Dari binagtakilid makabintaw din nga na. Alarang ka gwapa. Ay! May panili ako ba? Ay, gwapa na. Eh, grabe. Kaya uli. Kailangan mo Wala na ba kayo mo. listikan? Basta mo ka matil party, bibi. Asa man ka bi magpa-signal raman ta. Ang lagi ni Diza, mo atin lagi ko ni bunjag. Ninang ni. Mo atin kas haras Aliana. Kasal ni Brian be. Wala, maisip na tapos niya. Aliana! Wa kasal ni Brian dahil nag-make up na sa Lexian. Hindi ka pa na day. Uy, lamig gibi. Ay ka maupod. Take up, no? Liplay ni, ganay, liplay ni. Huwag siguro ko yung anak. Hindi ay naghaman manghilam sabi no. Kaya ito saan ba tayong ping-ping kagaping din? Ping-ping kagaping. Kaya na mga organic ra magud ni kay nabili mga nabili naghamig up tas basurahan bi. Hindi pang gamit bi. Damit. Gamit na ito make up. Bis kaya daghan tatagi ka make up din wa na damid tanan kay imong mga pang bubo. Basak magatahigdaanan dito mo pag pang bubo tanan. Kaya og gabi ko, ugwa pa ka naghilak-hilak bijuhan ta to. Ikaw pa nakasabi, ikaw pa naghilak-hilak. Daw terus community guidelines. Diyan, mura ng Imelda Marcos. Sabi? Mura laparo. Ay, kagwapa ra. Di. Galing gaig na ang bagay pinaakan. Bitan pa rin kayo mura na imitan. To ano lagi? Karon das Lexi nag-wake up na. Pijan, kaya tang batang ano. Ay, shadow nga orange, peach. Kaya wak man kay ay shadow kay imo mapanggipang kuskus tanan. Hala, rang gupahan naman ni mo, bi. Ginoo ko. Inga na tagas pagkasal ni Mami, bi. Hala. Ito
bebe. Aja, kay hairstyle na to. Ara na. Mag-picture taking pa ganito. Hindi naman. Agbang, hindi mo ipainga na ng bang. Ara nang ikuan. Anja, ipauli na anja ini. Kumana tayong picture na. Lami magkadugbok baby no. Murag, book ni baby. Murag ka ng coffee. Murag ka na na iwig. Ano sabi? Aja, sa ilab di. Hi guys, ako dahil Lixie Ann. Gwapa ko no. Okay, 1, 2, 3. Adjuglag ha. Ansay mo ngan. Interviewon man na basa. Buti ko ansay mo ngan. Kaya, Alian na. Ansay nga ni mo. Lexian. Pila imong edad? 4. Taga di sa amang ka. Nahingog mo katong bitikwin. Taga alis yan. Otro. Taga? Taga sa man ka. And representing puti. I'm Lexian representing puti. Ikaw. Adi ka kamao? Laman. Lexian putlong kam. Ikaw. Singkit na kay Ersa yung aralami agi makeup war go pa ha. Ako may madakas TV dire. Sige. Lexian. Prom, putlong ka. 1 2 3 tuloy ra gure mong anak ay. Lexian putlong kam. Dili. Dili ay tuloy. Ato kabi ato kang mama bi kay tudlan kang mama bi. Ato gawas bigawas. Lexian, representing. Pagawas sa ay dali say. Dari ka, be. Yung kaya ka praktisan kay arap ang gupahan nami arap ka So, ito yung mga lipstick oh. Ang cute talaga niya mo be. Kasi nga si mong mama, be. Wa man mairis. Yun, na-iris ko nung graun. Mairis ba kuno kay. Wak, dito. Hawa mo ba ito? Minja, be. Ganahan ka sa mong make-up? Munsa mag... Gupahan ka? Gigopahan ka? Anja. Munsa may mong ingong mami. Nga gimake-upan man ka. Salamat, mami po. Minja? Welcome. Salamat, mami po. Asa man di ka katulong? Ang hira mo. O, anhira? Naglingaw-lingaw ra ka? Arong magwapa kag samot? Ay, guwapa pag magpinatguan. Uy, grabe. Ay, shadow pa ba yung mga... Pijang. Ipakita na. Pijang. Ay, doon ang pijang. Pijang ba? Kaso, igorang pijang. Pijang. Grabe. Asa ka na. Ay, shadow pa yung mga. Grabe, kuya. Wah! Para na mong mami, be. Gwapa, be. Ah, wait, Na, wait, awag wait, make-up ni mami. Imo. Basta, doon na pangilabot sa mga makeup, ha? Damage na 10 mil ni mo. Grabe kasi nung hurutas at makeup na pagbuwa kasi abrihi. Pangbukbuktanan. Ha? Mo ba na dyan gusto ra? Anta. Ansa kay, Huwag mo make-up. mo naman nakadimaog. Pangjabo naman tanan. Nahimo nang libaog ang kwarto. Liba. Kasi mami tiri mo makeup ni mo, be, musugot ka di. Musugot ka? At ang kang pa-makeup ang mami tiri ron, nag-asay gwapa ka. Si Aliana na pod, o kisama nung pa-makeup kang mami tiri di. Mami tiri ra. Make-up ko dyan mami tiri, hindi ko mauma. Ah! Para manam ko na ito yung kontor. Thank you na ni mami ila. You're welcome. Basta di ka pa naghang makeup ha. Kay isukod tong imuhang kuan bila slipper, be. Ikaw, isukod ka. Kuwata na slipper ako. Isukod pa yung tail. Ipalitan ko mag-slipper dito. Nabukso ba yung slipper dito? Isukod la arang ko pa lagi nimo, be. Sikod mo slipper la. Ipalitan kay nabugtog ijang chinilas gapo ng ligog dagat. Isukod ko no, be. Ako ba? Salamat na. Pagtagdahan mo. Tangan pa ni nato kani. Gwapa malay ka, be. Mangbay na, ma. Mangbay. Pwede pod pang lakaw. Pwede ba mangbay? Orange na pod, be, kay human naman kag pink og puway nga na. Ana na pod lang color na pod. Ganahan ka? Mangbay ni ma. Nabuling lagi daan gamay mo. Okay ra na. Ang ipakitang mami ko kami, ma. Darag ang napalit ganiha guys sa merkado. Isugo kong tire para kay magpansit mi ugma pohon kay birthday sang ujuan. Ugma na palit ag pang sagol kay wa malagi kurente dare. Mana ni siya pang pansit ugma pohon. Jadi palit po kog sliced bread. Kung ano sa mga lang sliced bread na arson man na. Abi ko kuan garin niya. Narsun magilang sliced bread. Diyan, siyempre, ang favorite ni
Lexiano Galiana, turta. Refolio. Tulo ka raw. Wala ma. Karso. O, siyempre, lagi sa gol carrots. Umpay nga na, gumbay gani ha. Okay, paras alright. Kaya magamit man na. Bagyo beans. Ay, bagyo beans. Ano kung may kuwang gani? Manok na may kuwang kay mamaning palitron kay kurente lagi dari. Muwaog mo na ah. Naa wa. Mao nang wa mining palit og mga pangsagol og manapon buntag. Naman po ihawonon ni sang ujuan si Uncle Roy. Mara ni siya guys, pagpansit ni og pohon. Nandiyan yung palit ka og kuan. Mama Ale, si kanang naay tabliya. Tablija. Ipare sa kuan. Suman. Mahal siya guys. Dahil cookies ba oh? Cookies. So guys, mara na mong vlog rong adlaw. Salamat sa pagdalaw sa mong vlog kay Daslik sa anda. Siya nagreklamo siya make up nga na-erase ba ko no? Salamat sa inyong pagdalaw sa mong vlog guys. God bless ninyong tanan. Amping mo kanunay. Thank you for watching. Watching. Bye-bye. Bye-bye.